Ano yung nga mabalik siya din dapit ah? Yan anam ng suwat. Basaha ang suwat bay. Ako ba'y? Basaha ang suwat! My loves, pinagbasa ninyo ani ang suwat. Wa na ko. Mas palabihon ako nga mag-antos kaysa magpabilig ka magpuyo sa ngit-ngit, my love. Kay baw ko nga di ka pasagdan ni Dudoy. Hinaot uta nga di ka masuko na ako. Pasaylo ako. Ug ayaw na ko ni pangitaa. Tabangi mi bi. Saon sa man? Kanagod si Bay Christian doktora. Makatabang ka nga makakita siya balik. Kalibay kong makita ka, bisan anino lang, mabatian ng tingin mo, bisan katawan lang kung Anong di man? Salamat doktora. Mangita lang tag doktor para sa mata, para dali ang pagpa-opera niya. Wa kami kwarta. Nahurot mo na to pagpapira. Kung napusilan si Bay Christian ba? Dali ra na. Mapangitaan na nagpaagi ang kwarta. Ang iya lang lawas. Hinalan nga, kondisyon siya. Kay, sila na sa dabaka na siya. Maulagi. Wa gyapon mailhi doktora kung kinsa nakapusil niya. Ngatong una, naligsan siya. Wa gyapon mailhi kung kinsa nakadasmag. Karon napusilan siya diri sa tungod sa mua. Wa gyapon. Pero ako doktora, nadyo ko'y gidudahan kung kinsa nagpusil ni Bay Christian. Kato jud si Andrew. Kinawa magkalit gud. Mao ba? Tuod, unsa ba di ako ikaalagad ni doktora? Wa lang. Okay ra ba kung magsuroy-suroy ko din, he? Nga nagugtaong di. Kutabang ko ka na mo. Sukad karon, amiga na ta. Salamat kayo, ha? Gusto sad kumutabang ni Christian. Salamat kay doktor ha. Oh, tuod day, wa kay dinala ang lakaw doktora. Ari lang ta mamahaw diri. Ha? Musukol mga kag kinubring nga kaon. Kay lutuan di kag tinuwa. Nya magkinilaw pa jud ta. Okay. Oh, nya huwat na ka diri kay doktora kay magkuha ko sa panglaya ba? Sige, sige. Oh, sige. Hey, kumusta na? Okay ra. Nako'y sulti nimo. Duha ka buwan gikan karon, makakita na si Christian. Ha? Tinuod ka? Makakita na si Christian? Oo, makakita na siya. Tinuod ka, Ramil? Gituman ko na akong saad di mo. Doon na ako gipalihok didto. Aron makakita siya. Kung aron mapaoperahan siya pagbalik. Tinuod ka? Makakita na si... Oh, anong nahilak man ka? Di ba pangandoy man na nimo nga makakita siya pagbalik? Nalipay ko. Wahay kabutangan na akong kalipay. Salamat kaayo. Igon ako nagtuman sa akong saad diha nimo Lila. Salamat. Apan... Kinsay imong gisugo. Giunsa ni maor matambalan siya. Basta kwarta na gaya ang mulihok Lila. Why di mo hito? Ako nagituman ang akong saad. Usa, tumanon sa nimo ang imong saad. Kalimtan na nimo siya. Makakita na siya pagbalik. If makakita na siya, pag malipayon na siya. Tinabog yun ka makakita niya. Kalimti siya. Mao ka na ang atong gisabutan, di ba? Lila, hindi ko gusto mo hilak ang tungod niya.
gusto kong magbalipayon ka. I love you. Rami, Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why? Bay, maayo ginimata na ka. Kaya sa mga bangon eh. Natay bisita diri gani ha. Bisita. Oh, Kinsa man pod? si doktora. Mao ba? Ari day siya. Oh, bay. Ngita ganito nimo. Oh, pa man ka. Ana nga mo pukawa. Lumukot po jud bay. Lingaw kay siya. Bay, malipay jud ka ni. Kaya ako masang isultihan sa itong problema. Ano man? Anong malipay mong ko? Tabangan man ta ni doktora bay. Tabangan ka nga makakita kag balik. Nga, isag sa kwarta, tabang man siya. Ano mo pa kondisyon ka bay aron maoperahan ka? Wala ay nungdan na. Sige, hinungdan ba? Babay, gusto mo ka makakita? Ako magpapera. Ano naman sad bay? Ano ang game sa ka magpapira? Wala ay hinungdan ba? Isa pa may rason nga nung magpa-opera ko. Karon pa, nga wan asililak. Nanasab ka na bay. Kaluoran gud nimo bay, maglibog man sa tanim mo eh. Ikaw, gusto nimo pangitaan ko si Lila. Nya, unsa ka man mo papangitaan kung buta ka? Kinahanglan bay, makakita ka aron makita na to si Lila. Apan husto si Kinsa bay? Kinsa gusto? Bay, di ba nisulti mo? Nga unsa pa may rason nga nung mubalik si Lila. Bay, gibiyaan ako niya. Dunay dakong rason nga nung mibiya siya. Unsa man sa nang rason na bay? Kini. Kini akong kaimtang bay. Mao ni dakong rason nga nung mibiya siya. Basta ilang gani mo bay. Mao lagi. Mao kinahanglan mapa-opera na ka. Naglibog na ko bay. Naglibog na. Bay, sayon ta niya. Hangtod karon, wata ka ba sa rason kung ano ni biya si Lila. Ang ato lang, magpasalamat nga makakita og balik. Bay, kalimti una si Lila. Minsan. Kalimtan. Imposible siguro nang mahitabo. Yung makalimtan ako. Mahitabo ra siguro na. Kung patay na ko. Nanasab ka na, bay. Nag-jesgot na sab ka na. Ako pa nimo, naman si Dr. Jasmine. Kapula ipuli ni Lila. Papa sa biya to. Bay, pasubad na lagi ni. Pasubad na ito problema. Apan kanus aman. Kanus a. Bay. Taas na kayong panahon. Napulaan ako. Bay, ako'y bahala na. Ako'y panguyab ni Dr. Jasmine. Arong tugtong ka. Abaw, check boy, bigay ko sa una. Mo ka na'y tinuod, Lila. I love you. pasaylo ako, Ramil. Pero, di na ako matubag ang imong gisulti. Okay lang. Kung anong problema na ako, ang ako lang, akong natuman ahong gisaad mo. Gusto kong malipay ka. Pasaylo ako, pero di ko makapamakak sa akong kagalingon. Nakasabot ko ni Mulila. Ay kabala ka. Andam kong magpaabot. Salamat kayo.
na. Oy, day. Nilakaw, day ka? Oo. Nagsuri-suri lang ako diri sa palibot para sad makahimamat ko sa mga tao. Mas maayo noon. Naabot magani ko sa ilang Christian. Di ay? Dito day ka? Pero natuog pa lang siya. Maubaw niya din sa man nag-uoy paghapon siya. Wala lagi pa may magkastoryanan. Kaitan, pastilan sa kinabuhi. Pagkadili gyud masabot. Na mga tao nga nakasa, pero di tinuyo. Pero nakaguba sila sa kinabuhi sa tao. Bitaw, maugyod. Magbalik pa ba ka ito ang iyang asawa ng no? Si Lila? Naambot lang ka itong bayhana day. Kay, gyud ko masayod sa iyang plano. Naghilom-hilom man lang. Dritso sa malagawa. Mao ba na? Wa gyud siya gisulti ka ng makapaduda? Wa gyud ay, uy. Basta kay ako, nagduda gyud ko nga nagkuyog to sila sa Ramil. Unya, nahibaw ka si Christian anina? Ay, ambot lang sa kahandudoy day kung makaako ba siya sulti. Murag maglisod man siya sulti day. Kay mura mas masamot pang masakitan si Christian kung mahibaw ba. Noon, maharuhay na gyud siya kung tinuod man gani nga may kuyog siya Ramil. Makatilaw na gyud siya sa mga butang awa niya matilawi day. Sama sa unsa mga butangan nang? Kanang bisag unsa? Kaharuhay ba day? Mao ba? Nag-apas pa day na siya anong mga butangan nang. Nga, paminaw ko. Pinangga magay kayo na siya ni Christian. Uy Christian anang pinangga day oy. Pinangga lagi pero mag-unsa mang pagkapinangga nimo. Nya nagkalisod-lisod kasi imong kahimtang. Noon, lahi-lahi man og barugana ng mga tao. Di ta makabuot ana. Maugyot. Inilan taktar niya bay? Magsigin lang kaghinoktok. Napaday ka diha, bay. Dapat taon ba yun? Sige bay, wala naman tayo bugas diya. Mapalit na akong bugas. Sige, bay. Biya ilang una ko din. Nya, tuo day bay, ano sa may sudano ni mo? Kaya na pong gili isda oy. Isag-unsa lang, bay. Mukaon bitaw ko. Sige bay, isag kung sama kayo mo sudanon. Mapalit na ko kanang ganahan ni mo. Apili lang unyag ginamos, bay, ha? No, kalayo ba itong palitan na ginamos ba yun? Sige lang ko. Usahay ra bitaw ta makakaon ana. Sige bay, palit na ko ha. Nya, ayaw ka paglangas diya ha. Sige, bay. Diri ako. Sige bay. Pagdali niya, bay, ha? Kaya maragi gutom na ko da. Sige bay. Bay, ito na ko ha. Paglangas diya. Sige, bay. Pagdali lang niya. Paano sinagaon? Kuan, Ano naman? okay ra po. Sige, kanaw na ako. Wala lang. Nalang ko'y nakita kausaban sa imong hitsura karon. Unsa man? Malipayo na kayo ka. Tungod ba sa gisulti na po ganina? Hindi pa lang ko nga nakita na siya. Okay. Kasalo ako kung wa ko makatubag sa imong gusto. I love you. Makaabot ko. Malipay na po kung pag malipay yung ka. Salamat. Sige.
ka? Oh, unsa man nang? Ano mo pamuli si Lina? Wa pa lagi nang. Mao ba? Nabalaka na mga ni ko ng bay Christian nang. Kaya magsili sa gunahon na nililak. Joy, ang ako igagaw ba? Nakakita man niya dito sa syudad. Unsa nang? O klaro diha nang oy. O lagi. Nagkuyo silang ramil, katong gapuyo silang dolor ba? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Pastilan no? Libiya jud siya ni bay Christian. Grabihan no? Di jud ko katuo nga mabuhat tong lilak. Nagugmaanay gud to silang usat-usa. Mao lagi. Tilantaan pa jud yung tuhan na. Mao to'y nagdaog-dangan sa kinabuhi ni Lilak. Sutiin na si Christian Doy para dili siya magsige gunahon na ni lilak. Ha? Ayok og binuang diha nang oy. Unsay di magbinuang? Di jud na pwede isulti ni bay Christian nang. Pakuyugon jud ta na sa syudad. May nang gani ron, nakalimot-limot na siya. Mao ba? Mao nga ay pagsaba-saba na nga. Ako rin mangitag paagi nga masultihan ako si bay Christian na. Si Lilak idagit na sa laing kamot. Pastila no? Kabuutan na tong lilak, bibiya di siyang Christian. Ako sa gani nang di siya ko katuo nga mabuhat niya. Pero wati mahimo ana, iya mo tong desisyon. Pero nang mulahos na ako ha, magpalit kog bugas ug among masudan. Sige Doy, Ah, nang kung makalabay mo sa mua ba? Ay mo paghisgutan na ha. ikaw good? di ba ko makita ka bisan anino lang mabatian ng tingin mo bisan katawan lang kung managlahi man ang talan ning kalibutan ta kalipay kung makita ka bisan sa tamgulang. Kung pwede lang balikan ko ang mga panahon, piliin ko ang higayon sa paghimugso ko. Timanan ko gayud ang tingog aron mapati ko. Ikaw ang tingog mo bisan sa huna-huna lang. Kawang baking tanan nga paninguha ko. Sayo ng langit sa kaminga ning kinabuhi ko. Nang papalit ako corn beef. Nya, apil na sa itlog kay magparty ko. Oo. Kumusta naman si Christian Doy? Oh, okay raman siya nang. Swerte ko ulan niya nga. Nawa si Lilak. Maunjud nang. Ngayon, Pero makalimot ra siguro na siya sa kadugayan nang oy. maayo gani kay nakapugong kasi no, abang sa anak, naghikog na. Anong maghikog man? Tuob sad no. Maghikog. Nga naman ka Doy,